Praise the Lord. Gibuhat ang tanan, di man hungtad kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, Mabungahong gagabion mga igsoon. Sinsya na, dugay ta kay naigibuhat. So live ta. Tung topic karon igsoon, kabit-kabit ni. So please share our live. Ako sa share tong live mga igsoon. Mao ni usoron kabit-kabit ba. So ato ning topic ron mga igsoon kay daghan nag-request na ko ani. Okay? So, mabungahong kagabihion mga kaigsuonan. Pasensya na nga na late sa itong live, no? Actually, ganina ako naginamhinam ko og start sa live, pero naay kakulian diri mong na late ko, nadugay na nun tao, 8:30 na, no? But still, I'm so grateful for God for this another blessed opportunity nga mamati na punta sa pulong sa Ginoo. But before we proceed, mga igsoon, I just want to encourage everyone to share our live, and you can also mention your friends and loved ones here in the comment section. Kinsa man ni? Wow, gracias sa Ginoo sa gaabang jud ko sa live niyo Pastor James Dumanon. Mingaw na ko nimo watching from Kabangkalan City, Negros Occidental. Shout out Jers D. Alvarez. Shout out Igsoon. Thank you for watching. Good evening, said Ma'am Angeline Abergonzado. Regard ko sa imuhang bana. May gabi, Pastor, watching from San Fernando, Carcar. Anong Domingo, kay naaraba ko sa Carcar ko, no? Pero kuhan man to, Albor, Carcar. Unsa man to, Albor, Carcar, Liburon. Basta na yung something, ana. So, thank you, Sister, Irana A. Iris, watching from Fernando Carcar this time. Okay? And shout out sa police na preacher at tuwan isang igsuon sa pagtuo nga usa ka alagad sa Ginoo at the same time nag-serve sa atong government as a police officer. Padayon na ta, sir. Padayon na ta, sir, sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. To God be all the glory. God bless, sir. God bless. May gabi, Pastor, watching from Tagum City, Yumi. Anyway, shout out sa naobi mga OFW. Kamurag ba jud ang usa sa hinungdan nga kanunay ko mag-live kay dili tanan ninyo kanunay bitaw makasimba. Wait sa. No, mao na nga need mo makadungog sa word ni Lord. That is why usasan mo sa rason nga mag-live ko kanunay. Okay, shout out sa mga OFW diha, mga naka-permanent residents and mga tanan nga seaman, mga seafarer. Ato sa ning ipaubsan niya itong kuan. Wait sa mga eksona. Murag na distract ko, di ba?
Okay. Dili kayo ko kato. Okay? And, mga seaman, si Ferrer, namos akong pagampo kanunay mga igsoon. And then, mga brad na ko sa Alpaca Paro, lunglib kanunay mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. Advance 53rd anniversary. Greetings from here, Ru Alpa, Clarin, Bohol chapter. And ako sang shout out ang tanang mga kapulisan, mga higala ng Luzon, Visayas, and Mindanao Campus Menya, Cebu. And sa Barak, sa diri sa Muos, Tagbilaran City. Kar Cebu, Kamuari, Pastor, yes. This Sunday. Pero wala pa na ako nakabawa unsa nga church na siya, basta this Sunday. So, maybe Saturday ko muna or Sunday na siguro, Sunday. Basta Sunday na ako diha. Okay? Praise the Lord. Unya, kuan daw, unsa man to, na man to ingon, albor, na ba albor diha? Or na po to liburon, unsa basta car. Praise the Lord. Good evening, Pastor from Suralia. Lerny Joy Kanayunan Liasos. Okay. Anyway, shout out Cebu City Jail Maximum 4. Shout out to Brad Ares, Brad Kenneth, RDC 123. Shout out na ako si Mayor Jao diha. Og napa ba diha si Brad Ibang Sad, shout out. Brad Mago, shout out. Migawas na. Nas Pasil Cebu. God bless, brother. Okay? May gabi isa ni Ban Bidiot, okay? And shout out sa Pisigami family, ako mga higala ng Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay, so again, please share our live. Shout out sa ato mga subscribers, ato mga followers, 255,000, almost 256 na ta. 1,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And also sa ato mga subscribers, atong YouTube channel, shout out inyong tanan. And don't forget to type at followers at highlights here in the comment section para mabantayan atong live karon. And aside from that, you know what? Our topic for tonight is very interesting. Why? Because it's about adultery. Kabit-kabit. Mao ni atong topic karon. Okay? And a shout out to Brother Ray Sabiliano Pabuds. He's watching this time from Ireland. God bless, brother. Salamat kanunay. Again, atong topic karon mga igsoon is about adultery. No? The sin of adultery. Mao ni atong topic karon mga igsoon. Why? Because there's someone nga nag-request ani. And I believe usa ni sa problema karon sa mga magtiayon. Kaning gitawag og third party, kabit-kabit adultery. So, pwede nimo itag ni mga igsoon sa imong mga higala diha nga biktima aning adultery. Sige. This is for the glory of the Lord. Okay, so BE Pastor Dimyaw Bohol, Jesus Christ, Rose of Sharon Ministry, from Marlo RCP. Thank you, brother. And may gabi, Pastor, watching from B9 Negros Oriental. God bless, Pastor. God bless you more. Dito mal kadayun na Mizraim. Okay, sinsya na mo eh. Mata na ko sa maklaro. Shout out to Mark Jan Umandam and to Umandam family. Okay, Boss Daki. Okay, hallelujah, praise the Lord again. Atong topic karon uso kay ni. Okay? Daghang kay mga pamilya karon nga bungkag, mga pamilya nga anak nagkatibulaag, ang uban nalulong sa makadaot nga bisyo ngano man tungod kay nagbuwag ang ilang ginikanan, mamag papa tungod sa adultery. Mao ni itong topic karon igsoon. Amen. Every marriage are prone to this sin, adultery. Okay? So, di lang ko magdagang shout out mga igsoon kay A37 na. Our time now is in my clock 8:37. So let's start. Ako sa ning shout out by George Patino watching from Laguna. Okay? Nindot yun niya nga topic, Pastor James. Yes, nindot ni adultery ni. Third party, kabit-kabit, tago-tago, hupo-hupo, mao ni, paniid-paniid. Mao ni itong topic karon. So again, before we start, I just want to encourage everyone to share our live, please. And you can mention your friends and loved ones here in the comment section. And also, you can type at followers, at highlights, at everyone para makabantay sila. And take note, or again, I just want to remind everyone, kung namin mga friends nga biktima aning adultery, pwede ninyo i-mention. Amen. Kanay mga minyo da, pwede ninyo i-mention. Because every one of us, katong mga marriage, mga igsoon, I know, we are prone to this sin or temptation, kaning gitawag og adultery. Good evening, Sad. Sister Lorena Traya. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Lord God, amo kang giyukbuan, Ginoo.
Nagpaubos kami sa mong kagalingon diha kanimo tungod kay ikaw nga Dios balaan kayo ka. Perpekto ka Ginoo, dili ka masayop. Kami masayop. Ikaw nga mong magbubuhat kami imong mga binuhat Ginoo. And every day we need your grace, we need your mercy Lord God. Kay makasala gid mi bisag unsaon mo pagpaningkamot nga dili mi mapakyas. Sometimes makasala mi nga di tinuyo. Apan salamat Ginoo kay your grace is always available for us Lord God. At the moment we come to you with open arms, imo ming gi-accept Lord God. Thank you so much for that. And right now Lord God, mamalando mi sa imong pulong, limpyo among kasing-kasing Ginoo. Hinlui among panudlanan nga espirituhanon aron dili masayang ug dili mausik ang imong mensahe. Tagay mi kasing-kasing mapainobsanon Ginoo. Labaw sa tanan kasing-kasing nga willing musunod kanimo. Lord, wala mi nag-isa og pundok. Wala mi nag-isa og pastor. Wala mi nag-isa og relihiyon, but tonight we lift up only the name of Jesus Christ. We honor you Lord God. It's all about you. Holy Spirit, you welcome kanamo. Have your way. Speak to your people right now, and this is your moment. Move sa pamaagi nga masabtan namo. And as we listen to your word tonight, Lord, let it be that we could feel your presence. We could feel your touch. We could feel your embrace. And we could feel your comfort, Lord God. I pray for peace of mind right now, and I rebuke every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. Lord God, thank you for the victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Ano ni mo karat man? Oh, right. Let's start. Anong paspasan ni mga igsoon kay Lita? Again, our topic for tonight is about adultery. Hinaya gamay. Pangabit. Okay, kabalo na daw nga sala ni igsoon. Actually, naisgutan pa ni sa 10 Commandments, do not commit adultery. Shout out Brad Pastor Permico gapaminaw sa imong mga wali diri sa FB. Shout out Jamilax Robert. Salamat brother. God bless you more. Ngano man niya? Sige putol-putol. Okay. Hindi lang. Kita magpa-distract aning mga sound. Basta padayon ta mga igsoon. Okay? And hi to my son. Guwapo imong topic, Pastor. Kusog karon ang adultery. Yes! Because nowadays, we're now living in the last days. Grabe kakusog ang espiritu sa kaulag. Bisan mga Kristohanon, nahagbong sa adultery. And bisan mga pastor, nahog aning adultery. Huwag ipili ni pastor, pare, ministro, hagbong. Kay kusog kayo karon ng espiritu sa kaulag. Muna itong topic karon. May gabi isad sa akong higala rin nga dool sa dughan. Akong brad sa Alpha Kaparo, si Pintados at Nilsor, nakas akong pagampo, brad. Mauna to itong sabot. Nakas akong pagampo. Nawanag, mapampaw. Why? Okay. Okay, so let's start. Hebrews 13:4. Tinuod ba gyud nga ang adultery sala? Tinuod ba gyud nga ang mga bit sala? Yes. Ingon diri ang Hebrews 13:4. RCPB version. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Listen mga minyo. Kinahanglan dili magmaloibon ang bana og ang asawa. Okay, mao na ni adultery. Dili magmaloibon, dili mo traidor. Kay hukman sa Dios, sa sunod, kay hukman sa Dios kadtong makihilawason og ang manapaw. Again, akong balikon midson. Paminaw mo mga minyo dia, apil ko ani. I'm not exempted to this topic for tonight because me also, I married, na ako'y asawa, na ako'y anak. And every now and then, I am prone to this sin that is called adultery. Okay, according to Hebrews 13:4, Hebrehanon 13:4, ingon ang pulong sa Ginoo, angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Kinahanglan dili magmaloibon ang bana ug ang asawa kay hukman sa Dios, meaning there's a consequence kadtong makihilawason ug ang mananapaw or ang manapaw ang Dios magapanalangin sa iyang balang pulong. Okay? So again atong topic karon mga igsoon, the consequence of adultery. Ingon rin ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Ang kaminyoon mga igsoon angay natong pasidunggan. It means nga atong ibalyo, atong ampingan. Kay mato ba sa pulong sa Ginoo ang lalaki ang makakaplag og asawa, nakakaplag og pabor gikan sa Ginoo. Ang atong asawa ug atong bana igsoon, blessing na, panalangin na, pabor gikan sa Ginoo.
maunang atong ibalyo ang kaminyoon. Again, ibalyo nato ang kaminyoon, igsoon. Tagaan nato pagtagad, atong ampingan, igsoon. Amen. Atong paligonon, ug usa sa makapaligon sa atong kaminyoon, kanang atong isentro si Kristo. Let us make God or Jesus as the foundation of our marriage. Why? Because every now and then, Satan will try to destroy our marriage. Nga naman na, Pastor? Of course, because Satan hate marriage. Amen? Di mo hangay ang yawa o kaminyon. Gusto yawa nga mabungkag ang kaminyon kay mauna yung misyon. John 10:10, ngari siya aron paglaglag. Amen? Laglagon ang relasyon. Patyon ang relasyon. No? To steal, kawaton ang kalipay nimo, bana ka karon, kawaton ang kalipay nimo nga alang lamang sa imong asawa, or kawaton ang kalipay nimo asawa alang lang sa imong bana. Ang yawa kawatan. Yes, God created marriage, that's why He created human, male and female, Adam ug si Eve kay marriage. Amen. Ingon ang book, the book of Mark nga, og tungod niini ang the man will leave his father and mother and will be united to his wife, and the two will become one. God created marriage. Mao na nga dapat ibalyo nato ang kaminyoon. Paminaw mo. Kaya nga naman, kinahanglan dili magmaluibon ang bana ug ang asawa. No, dili mo traidor. Hinumduman nato kanunay mga bana ug asawa ang atong gipanumpaan sa altar sa kaminyo na tubangan sa daghang mga witness. Amen? Kung yan napadjud tayo baw, nga nindot kayo itong mga sitawagan na, ang Bisaya ng baw, natay gitawag og mga balak-balak bitaw, no? Nga mauni ang atuang panaad, mga baw na to, no? Nga mauni na ako ang higugmaon sa tibok na akong ginabuhi hangtod sa katapusan sa akong gininhawa. Kabalo ba ka, nga sila nakakita ko nimo, nag-heart akong mata. Daghan kay mga balak-balak igsuon. Kabaw mo mag-isol ka itong mga kasado diha. The moment you recite your vow in the midst of the witnesses, si Lord witness mo na. Dapat di na ito nakalimtan atong mga panaad sa atong asawa o bana. Dapat ibalyo na to. Dapat atong pasidunggan ang kaminyoon. Kinahanglan dili magmaluibon ang bana o ang asawa. Nga naman, unsay di magmaluibon? Di mga bet ba, dili traidor. Amen? Maginaunsa man ang ginabuhi, mga igsoon. Ang imong asawa, manambok man na, malusyang man na, or imong bana, manambok or malusyang man na, mao ra ginahimong higugmaon hangtod sa katapusan sa imong gininhawa. Nga naman, unsay gingon dire, kay hukman sa Dios kadtong makihilawason ug ang manapaw. Nay consequence, nay paghukom. Hukman sa Dios, it means nga God will execute His justice to those who commit adultery. Amen? Katong mga mananapaw nga dili kuntinto sa iyang bana o iyang asawa, mangita og lain. Nagtago-tago ka pero moabot ang panahon nga makasugat ka og consequence kay our God is the God of justice. Yes, our God is the God of love. Si Lord kasabot nato. Pero kung nakay gihimo nga karumal-dumal at ubangan sa Ginoo, nakay gihimo behind closed door nga wala kabalo imong asawa, imong bana, mao ni timan-i hukman sa Dios ang mga manapaw or mananapaw, mga makihilawason. Amen? Dapat imong lawas, walay makabenepisyo na imong asawa. Dapat imong lawas para ra sa imong bana. Dili ito imong silingan. Matod pa ito mga bugal-bugalon, ikson, mga kailan ako. Nak, are you there? Nak? Excuse me, palihog ko, init na, kunya, i-refill niya akong tea. Kay bugnaw kayo. Okay? Matod pa sa mga barkada, ikson, mga kaila, ikson. Kay nagsishare mi ba niya na abot sa mong topic about adultery, ingon siya nga ni magud ni pastor. Usay man gud pastor, puol magsige kaog buwad. Sardinas na pod, di ba? Binuang. Murag ila lang giduwa-duwaan ang adultery. Ila lang giduwa-duwaan ang kabit-kabit. Kay nga naman, napulaan daw sila. No, napulaan sila nga magsige tilaw og buwad kuno bugoy kayo. Mukao na po daw sila sardinas. Ya sige sila pangatawa kay ako igsoon muwali man jud ko bisag magtagay sila. Pero di ko mo siyat bisag usa nakakita gyud ang Ginoo no. Muwali jud ko. Pero wa sila kabalo igsoon nga nay consequence gingon sa pulong sa Ginoo karon. Hukman sa Dios katong makilawason. Hukman sa Dios ang mananapaw katong mga adulterer. Hukman sa Ginoo. Ug mao ni timan igsoon. Ang paghukom sa Ginoo sometimes dili diha dayon.
It is not instantly or immediately, but because we have seed nga atong gitanom or gipugas mo anita. Amen? Usay ang consequence, igsoon ang paghukom sa Dios. Dili sama sa sili nga muhalang dayon. It takes time, but apan tungod kay nangabit ka, usa ka adlaw makasugat ka sa consequence. Yes, si Lord mo pasaylo. Kaya Ginoo maluluyon og samtang buhi pa ta na ipaglaom. Pero naagi po'y consequence. Tagahan ta mong example. Kay numdum mo ni David. Si David ba? A man after God's own heart. When David commits or committed adultery to Bathsheba, na consequence. Okay? Na ako'y gilista ng mga igsoon nga consequence. Si David ato igsoon, kabalo na mo si David ato minyo niya, hari si David. Si David gidinihugan sa Ginoo. Si David anointed man of God and alagad sa Ginoo. Si David igsoon is usa ka masinugtanon sa Dios. Mabitaw among all the servants of the Lord, only David called a man after God's own heart. Na it's not Abraham, not Samson, not Moses, but only David called a man after God's own heart because David is so obedient to God. But one time, David committed adultery to Bathsheba. Sa dahil nagpasok siya sa eksayang palasyo, igsoon, nakakita siya o babae nga gwapa nga naligo. Ngaginganlag si Bathsheba, and then nagpatawag din siya sa iyang bata-bata, ug iyang gipakuha si Bathsheba, ug nakigdulog siya din. That time, David committed adultery. Then nakabuntis siya, nabuntis. And then ang alagad sa Ginoo si Prophet Nathan mingduol ni David mao ni may naghatod og mensahe sa Ginoo para ni David nga gipainumduman si David sa iyang sala. But ang nakanindot ni David mga igsoon miangkon siya, David never complained and he never had an alibi nga mao ni wala mo. David never justified his sin, but David say yes, iyang giangkon, iyang gi-claim, iyang gi-accept iyang mistake. Sir Dinak, iyang i-accept yung mistake, yung failures at that time nga nakakommit siya adultery. And then that time, si David ikso na ngay pasaylo. Si David nagpuasa. Si David naghinulsol. And you know what happened? Nagya po yung consequence. Una, the first son born to David and Bathsheba became sick and died. Okay? Ang, mao niya akong gilista, duhara. Ang pilmirong anak ni David o ni Bathsheba nga bata, katong bunga sa adultery, nasakit. And then, namatay. Take note, si David that time naghinulsol. Si David that time ni-admit sa iyang mistake. Si David that time nagpaubos. And aside from that, si David nagfast, nagpuasa, wala mukaon. Nagbutang ganito siya og abo sa iyang ulo, o ako masayo. But still, David received a consequence. Ang bata nasakit, namatay. Kabantay nyo, si David gipasaylo sa Ginoo. Tungod kay si David manggodigson, paminaw mo dia mga minyo, kabalunas kamatuoran. Si David igsoon, alagad sa Ginoo. And David, of course, David was already aware that he's married, and of course, Bathsheba also is married. But still, nagpadala si David siyang gibati. Okay? Ug tungod ana mga igsoon, nakasala si David og adultery, nanapaw siya. Gipasaylo siya sa Ginoo. Why? Because, of course, our God is the God of chances. Even, no matter how evil we are, let's say, or no matter how sinful we are, sakto ba ko? Makasala kay ta mga igsoon. Basta buhi pa ta, muduol tas Ginoo, pasayloon ta. Amen? Bisag nagtago-tago pa kasi imong asawa o imong bana kay nakay kabit, muduol kas Ginoo niya imong buwagan imong kabit. Pasayloon ka, but take note, nagya po yung consequence. Amen? Si David igsoon na yung consequence. Why, Pastor? Nga naman nga pinanggaman si David sa Ginoo. Usa igsoon, siyempre sala gud. Unsa day bayad sa sala kamatayon, di ba? So na consequence kay kung unsa atong ipugas, mao jud atong anihon. And aside from that, si David knows already the truth. Kabalo na siya sa kamatuoran, sama nato. Daghan karon mga Kristohano na, ang uban pastor, pastora, nagwali na, but still nangabit gihapon. Di ba? Gihukman ba sila? No, gipasaylo sila. Buhi pa sila hangtod karon, pero naay consequence. Pero nganong ato magsusuwayan?
Nganong gusto mo kita magantos? Again, si David igsoon, even though David admit his mistake that time, admit his sin, still, yes, God forgave David that time. But still, ang bata nasakit, unya namatay. Next, ikaduha nga consequence ni David sa sin of adultery. Lesson. Si Nathan, atong prophet, nagpropesiya ni David, no? Nathan prophesied that the sword would never leave David's house. Okay? Si Nathan igsoon, ang propeta, nagipadala sa Ginoo ngadto ni David aron ang mensahe sa Ginoo mapasa ni David. Nagpropesiya nga ang espada dili muhawa sa balay ni David. Sa ibot pa ng espada igsoon, gubat na. A sword, it symbolizes war. Kabantay mo igsoon, after ato sige nagubat. Kung ato ni siyang interpreton og mayo igsoon, ang gubat, it is a consequence. Ang gubat igsoon, mura ni siyang challenge, pagsulay nga tinuyuan, bunga, resulta sa sala pod nga tinuyuan. Kabalo na si David sa kamatuoran. Kabalo na si David nga sala ang adultery. Kabalo si David nga siya mismo minyo si Batsiba. But still David igsoon, nagpadala sa iyang gibati. Nagpadala siya sa iyang kaanyag. Nakasala siya og kabit-kabit. Iyang gikabit si Batsiba, nakakumit siya sin of adultery. And because of that, David suffered consequence. Amen? Paminaw mo mga magtiayon diya. Labi na kabalo mo sa kamatuoran. Kabalo ba mo? 24/7 ang yawa. Nagsigi og upo-hupo nato para bungkago na itong kaminyoon. And Satan knows our weakness. Kabalo ang yawa sa itong type sa lalaki o babae. Maunang every now and then, mag-offer siya og temptation para mabungkag atong kaminyoon. Mauni timan igsoon. Kristohanon ta, kabalo na kas kamatuoran. Yes, ang yawa mo ingon man usay, tagsara ni. Kausara ni. The truth is this, ang sala nga adultery, lami. Tinuod lami. But before you say yes to the offer of Satan about the sin of adultery, just try to imagine and just try to realize the consequence after that. Yes, ang sala lami, pero ang consequence pait. Yang nakapait pag yun, mauni. Ang consequence igsoon, according to Exodus chapter 20 verse 5, ang consequence masinati, no, upon the children, the fathers upon the children's unto the third and fourth generation. Kita ninyo na, no? Maglipay-lipay ka diha, amahan, inahan. Kaya wa ka nag-suffer sa consequence, but what if ang magantos imong anak, imong apo, niya malantawan na nimo nga tigulang na ka. Yes, tinod, ang gingon rin sa pulong sa Ginoo, ang consequence, murit siya, maabot siya into third and fourth generation. Okay? Anak nimo, apo, apos tuhod, third and fourth generation man. Mupasabot mga igsoon, nagpadala ka sa imong gibati, labi na ang uban diya, paminaw mo, gihigugma mo na ako, mga OFW. Ako understand nga sometimes mangita ang inyong lawas, mga minyo mo. Kay naidagang nagpa-advise na ko about ani, pastor, sometimes mauni, no? Di kalikayan, so you are prone to temptation. One time na nagpa-advise na ko babae, nakakommit siya adultery sa Middle East. Di lang ako i-mention, daghan man sa mudiri. No? Kay sometime ang atong lawas mag-crave ni kay minyo ta. Pero maulan ni Tiban Igson, di man ka makitaan sa imong pares. Di ka makitaan sa imong asawa, imong bana. Listen, kitaan kas Ginoo. Kabalo ba mo igsoon nga ang gibuhat ni David nga sala nga adultery, iyang gihimo sa tago? Pero ang consequence gi-expose ni Lord in public. Daghan nakakita nga si David nagantos. Daghan nakakita nga ang anak nila ni Batsiba namatay. Pero gihimo to ni David sa tago. It means that once we made a wrong decision, we committed a sin behind closed door. We made it in private place, but God will expose it in public. Maulawan pa ka, maulawan pa ang Ginoo. So nga no, manang buhaton pa man na nato. Amen? Ay kumpiyansa, lami ang adultery. No? Lami siya, panagsara ka ni, tagsara ni. Pasayloon ko sa Ginoo. Yes, pasayloon ka. But see to it that you can bear the consequence.
And what if mag-antos ug apil third and fourth generation, imong anak, imong apo? Di ba? Kanahan kana ikaw may makaingon nga mag-antos sila tungod sa imong gihimo nga sala. Kabalo na kas kamatuoran. No? Labi na katong mga nananaw diha, labi na mga alagad kas Ginoo or mga Kristohanon ta humot kay kas panuway kay sidla kay himaya sa Ginoo, attractive kay tas panuway. Mo na bantayanan igsoon kadaghan og nakitaan ay pastor nangabit. Pastoran nangabit, daghan, mga magwawali nangabit, nasa worship team nangabit, daghan kong nakitaan. No? Kaya nga naman, we're now living in the last days. Kusog kayo ang spirit of lust, espiritu sa kaulag. Kusog kayo karon ng premarital sex, kusog kayo libin-libin, kusog kayo ng mga bata pa kayo nanay nahitabo. Di ba? Tungod na sa kakusog sa kaulag, labi na, dali ra kay maka-access sa internet karon ang atong generation sa mga porn, sa mga unsarya, mga hubo-hubo. Dali ra kayo ning katag. Mo na mga igsoon. Guard your heart ay kumpiyansa. Sa mga magtiayon, tagaan ta mog tips kay ako sa ning gihimo. Kami magtiayon, dili pa inon mi parihan ninyo. Nga dugay na kay sa kaminyon. Kami 10 years kapin pa sa kaminyon. 10 years or 11 or almost 11. Ako, Igson, di lang mo paghambog, isa kingani rin akong naong. Daghan ko uyab sa una. Kinakadagan ako nga uyab, nga nagdungan, tulo. Kung ako masayog, tulo, something na. Trip-trip ra kay, kibaw na mo, I was a former drug dependent before. So, need na ko na siya. And then, ang yawa, kabalo nga, hilig ko babae sa una. And even now, karon kabalo ang yawa sa weakness. Kabalo ang yawa sa kung kaniadto. Kabalo kung maikson nga way lain ang yawa i-attempt nato nga tintalon ta. Kung unsa gyud ang atong kagahapon. That is why for me, sa ako ang side ng igsoon, nagwise jud ko by the leading of the Holy Spirit sa no? Nagwise ko. Kung sa akong himo igsoon para wala joy opportunity ning mga adultery, kabit-kabit. Wala gyud ako tagay lugar ang yawa. Kabalo kung maikson nga kami akong asawa. Nasa cellphone ako, cellphone. Ang mga messenger na ko, namo, nakalagin na daan sa mua. Kabalo siya, ning reply ko, kabalo siya, og naman ko i-delete nga message, magduda siya. Kuha niyo kung punto, anong gihimo na ko na. I just want to become transparent, and I just want to become faithful to my wife as well, and to God. Kaya, and then aside from that, I just don't want give Satan a foothold or any opportunity to destroy our marriage. Ako kabalo ko nga humot ko sa tentasyon, daghang kay magpa-advise ako mga babae. Di kalikaya na. Glory to God for that. Pero kung babae kali magpa-advise na ako, nagin akong tapad akong asawa. Labon sa mga yun Hindi pa ko magsaba niya, kabalo siya kay nakalagin ako daan sa iyang messenger. Kaya naman, may kumpiyansa, Igson. Ingon ang pulong sa Ginoo ayaw, tagayig lugar ang yawa. Kayang yawa, sama sa ngulo, leon nga nagngulob, naglibot-libot na. And nangita siya opportunity na to. Makitaan galing niya nga na siya agyanan. Piti, gud da. Ang yawa, ganahan mo, bungkag, ug pamilya. Kabalo na mo sa litis. Di ba? Nowadays, the number of broken family increase tungod sa kabit-kabit because of third party. Amen? Mo na mga igsoon nga, gingon dire, kasi gingon dire sa tong teksto, pasidunggan, angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. It means, ibalyo na to ang kaminyoon. Ibalyo ang imong asawa, imong bana. Ilabaw sa tanan, make God as the center of your marriage. Sigurado nga di mabungkag, mga igsoon, ang atong kaminyoon. Bisay ko yuguyugon pas mga burikat, o unsay tawag na mga prostitute, mga gwapo, gwapa, mga pariner, mga afam, ang atong kaminyoon, di na mabungkag, once si Kristo ang sentro. Siguro mauyog, pero uyog na, di mabungkag. Our marriage cannot be destroyed by Satan if Jesus is the center of it. Because once Jesus becomes the foundation of our marriage, then it will last forever. Mag-uban kita sa tong kapikas, sa kasakit o kalipay. And the moment mga igsoon nga mahimong Christ-centered ang marriage, ang kaminyoon mahimong sentro si Kristo. Kuan kanang nindot ang kaminyoon nga si Kristo ang nasentro kay ug na may mga misunderstanding dali ra magkauliay, di ka bantay mo. Maslaw mang iyong panabot sa usag-usa. Kung musinghag ang bana or musinghag ang asawa, mupaubos pod ang laki or ang asawa. Anana bitaw, nanana ba no?
Kung murag kalayo ang usa murag tubig. Ana something ano, dili magsinggit o dili magsininggitay, dili magnilabay og luwag o kaldero o plato. Kay Christ-centered man, na self-control. Amen. What I mean is dapat igsoon ang magtiayon yun, ang banag asawa dapat nahihingpit nga relasyon ni Kristo, dapat hugot ang relasyon ni Kristo. Why? Kay kung na may time igsoon nga magbikil mo, ako ning ibalik-balik pero akong balikon. Na may time nga na misunderstanding, di nakalikayan because there's no such thing as perfect marriage. Even me, akong asawa, mag-away mi usay, maglalis mi. Pero wadyo mi nagbuwag. Pero magduog yapon mi ni katuog ni kagabi. Okay, so once ang banawg asawa adunay hingpit nga relasyon ni Kristo, kung magbikil sila, bisan pag magsakitay sila mayog istorya, dili gyud nga mahitabo nga ang asawa mudagan sa iyang ex or ang bana mudagan sa iyang ex. Kung dili ang asawa o bana mudagan sa Ginoo. Why? Naman sila hingpit nga relasyon sa Ginoo. In other words, na sila ikadlok sa Ginoo. So mahadlok siya mupasakit sa iyang asawa, mahadlok sad siya mupasakit sa iyang bana. He or she will protect their marriage. Why? Because of God. Naman sila ikadlok sa Ginoo. Bisag lagyo pa sila. Mahadlok na kay unas tanan, nahadlok na sila sa Ginoo daan. Bisag wa kita yang asawa o bana. Di gyud na mga bit kay unas tanan nahadlok na sa Ginoo. Amen. Mao nay advantage kung ang marriage Christ-centered. Amen. Kay kung Christ-centered ang marriage, it means nga ang bana o asawa dunay hingpit nga relasyon ni Kristo, walay luna ang kabit. Amen. Walay afam nga makabungkag. No? Walay mga babae nga sexy unsa man nga makabungkag sa kaminyoon. Ngano man kay man nag-asawa aduna may kadlok sa Ginoo. Ang nakasayop manggod sa uban, mao ni paminaw mo, look at me. Ang nakasayop sa ubang magtiayon maong nakasulod ang adultery, maong nabungkag ilang kaminyoon kay naghinigugmaay ra silang maayo. Ila yung gilig-on ilang relasyon sa usag-usa. The husband will give everything to his wife and the wife also will do as well. Gibuhat ang tanan sa asawa para sa iyang bana. So grabe nilang hinigugmay, grabe ilang relasyon, ilang gipalig-on, ilang sipyak, wa nila palig-una, ilang relasyon sa Ginoo. Na mautoy makapalig-on sa kaminyoon. Once mga igsoon ang bana o asawa rin naghinigugmay og maayo, ilang gipalig-on ang ilang relasyon og maayo igsoon. Every time nga na birthday, na mga surprise, mga surprise date, na mga cakes or unsa mga flowers, tobliron, unsa man diha igsoon. Surprise present na grabe na litson unsa man diha igsoon. Pero kung ila gali nang mabiyaan ang ilang relasyon sa Ginoo, posible nga makasulod ang kabit diha. Why? Because there's no favor, there is no protection from the Lord. Kay dili man sintro, ang nasintro sila mang duha. Silang duha na sintro sa ilang paghigugma. Amen. Mao na bantayanan igsoon. Kay ngano man bisag unsa mo ka bisag unsa mo ka labing, bisag unsa ka hugot ang inyong relasyon, mga managtiayon, paminaw mo. Kung wala diha na appeal si Lord, kung luag ang inyong relasyon sa Ginoo, posible nga makasulod ang kabit diha, ang third party ma-involved ta diha. Mao na nga for us, para mag-uban ta sa itong kapikas, ako na po ko asawa, mag-uban mo sa inyong asawa ug bana sa kasakit o kalipay, no? Sa kapobrehon o kadatuon, unsa pa man diha, no? For better or for worse, aron matuman tong till death do us part. God must be the center of your marriage. Amen. Kay that way inyo hamang tagaan og pagtagad, no? Tagaag balyo or sa gingon dire pasidunggan ang inyong kaminyoon. Bisag ang bana siman or nagtrabaho sa layo, OFW, ang asawa baro nagtrabaho sa layo. Kung ang yawa mo tintal na, mag-offer og gwapo kay nga lalaki, nya daghang kwarta, or mag-offer og babae nga gwapa kayo, nya sexy. Nya karon kay wa man kakita imong asawa, lalaki kintay. Wa man kakita imong asawa kay imong asawa nas Pilipinas, nya ikaw karon naka sa abroad. Kay nurse man ka, di ka nurse kuan ka siman. Nya karon kay sa barko na may chicks ni saka. Nya pag kita-kita nimo lang sexy kayo. Nya nag-crave na imong lawas sa ngana baka balo na ka kaminyoon na kay pangitaon. Nya layo ang imong asawa kay pila na kakabuan wa ka kita sa imong asawa, sige lang mo video call, wa na kakadog sa imong asawa, mao nang giupiran ka sa yawa. Akabalo ko nga nag-crave ni siya ni dara ray babae nga sexy kayo. Pero igsuon kung hingpit imong relasyon sa Ginoo na kay kahadlok sa Ginoo paminaw. No?
Bisag makita na nimo na kay gwapa kayo, sexy kayo, ang imong pananaw na bisag unsa pa nakagwapa na, bisag artista pa ka, bisag Miss Universe pa ka, di na ako ikabaylo akong asawa nga tuwa sa Pilipinas kay siyang pinakamagandang babae sa balat ng lupa, pinakagwapa magihatag sa Ginoo nako. Amen. Bisag tambok pa to, ako tong gigugma, ikaw sexy ka pero di ko mupatol nimo. Bisag wa siya kakita kay nakita ang Ginoo. Kuha ninyo ang punto. Mao na nakanindot igsuon. Kung natay kahadlok sa Ginoo. Amen. Mao na paminaw mo kamong mga Kristohanon diya nga mga babae, mga asawa. Inyong bana dili pa Kristohanon ni ampo nga mangitag paagi si Lord nga moduol siya sa Ginoo. Kaya ang marriage magud sama sa triangle. The triangle has 3 sides. In the center of it si Lord, ang nasa right ang bana pikas asawa. Di man gud pwede nga ang asawa ra ito dito sa Ginoo musaka. Yang bana na diri bakikaw. Di pod pwede nga ang bana rin ang alagad sa Ginoo, yang asawa nagsigirag panglaba di mo simba. Dapat the husband and wife, both of them will come to God, triangle. And then God will become the center of their marriage. In that way their marriage will stand in the test of time. That way their marriage will last forever. Kay once si God na sentro sa kaminyoon, nadi ang pabor, nadi ang proteksyon. Amen. Magkalig-on ang kaminyoon kung si Kristo ang pundasyon. Bisag uyog-uyogon sa mga gwapa, unsa man dia prostitute ba na afam, unsa man na dia mga offer na mga dagko kay sweldo nga trabaho, di ba? Nay nanguyab nimo nga dato kay kwartano bisag kinsa pa na diha. Di na matumpag kay sentro man si Kristo. Mangita gyud nagpaagi ang Ginoo igsoon nga proteksyon na ninyong kaminyoon. Amen. Ug mao ni timan ni igsoon. If ever nay nagtan-aw karon, paminaw, nay nagtan-aw karon nga nanay mga attempt ang yawa para makakumit kag adultery, timan ni nay consequence. Bisan pag magtago-tago ka sa imong asawa o imong bana, naa ug naay consequence kasi nagsulti pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo madugay man o madali matuman gyud na. Amen. Unsay gingon sa Ginoo? Basaw na ko yung pulong ha. Kay hukman sa Dios kadtong makihilawason, katong hilig kay mga sex bitaw bisag nanay bana og asawa, and then ug ang mananapaw, ang adulterer hukman sa Ginoo. Unsa man ang hukman? Consequence. Ang sakit igsoon. Kay bisag ang imong gibuhat ra ba sa tago, ang consequence na sa gawas makita. Ang pinakasakit pa gyud kay according to the word of God until 3rd and 4th generation. Ibutang ta lang og maro kay ka, naglipay-lipay ka, kay dugay ra kang nagtago-tago sa imong banag imong asawa, nakay kabit igsoon para imo ni. Kung ikaw ni igsoon nakadungog ka ni, gihimo nimo ni sa imong pares, gipangga ka sa Ginoo, prangkahante ka. Naman kay kabit nga wa ka kita imong asawa imong bana paminaw. Naglipay-lipay ka kay wa kay consequence karon kay naa kay kwarta timan ni. Ingon ang pulong sa Ginoo mag-suffer sa consequence 3rd and 4th generation. Ayo paglipay-lipay kay basin adto na padung sa imong anak ang consequence. Gusto day ka magantos ka imong anak. Magtan-aw kay imong anak in Jesus name lang nabuntisan na imong single mom. Unsa man diha imong anak mga laki nag-eskwela pa nakabuntis gusto ka na, consequence na sa sala nimo. Because according to the word of God until 3rd and 4th generation, apil pa imong apo na pwede magsuffer sa imong consequence. Kung kabalo kas ka matuoran nga pwede ka makakumit ng adultery. Kung kabalo ka nga sala ng adultery, di pa wahi ang tanan. Amen. Di pa ulahi ang tanan. Surrender yourself to the Lord. Kaya ayuhon sa Ginoo ang guba nimong kinabuhi, ang guba nimong kaminyoon, kaya na ayon sa Ginoo igsoon. Timan-i na kay mga anak, na kay mga apo, puhon-puhon. What if silang mag-antos sa sala nga imong gihimo nga adultery? Amen. Wala na ko ni-share para mahadlok mo, but this is the truth. Buhi pa man ta. Napatay paglaom. Pwede ta mo duol sa Ginoo, mga ikapasaylo. Ayuhon sa Ginoo atong dagan sa atong kinabuhi. Ang atong mga anak iplastar sa Ginoo, atong mga apo apostohod kay 3rd and 4th generation man. Amen. And now, paminaw mo. Kung naay nagtan-aw karon diri nga wala pa ka kakumit og adultery pero naay pintasyon sa adultery.
nga nay temptation nga posible kang ma-fall sa adultery. Mao ninyong buhaton. Likay. Kabalo ka nga naibog na nimo. Kabalo ka nga nakagusto na nimo ng tawhana, likay. Pangitag paagi nga malayo kaniya. Be wise. Amen. Pangitag paagi, nagsunod-sunod siya nimo, pangitag paagi nga di siya ganahan nimo. And I know and I believe tabangan kas Ginoo na. Amen. Once makita nimo nga kana nga area, kana nga sitwasyon, pwede ka ma-fall sa adultery. Ayaw na lagduol. Ayaw entertina. Ayaw tagaig pagtagad. Be wise. Sometimes ma-fall ta sa sin of adultery kay nagdanghag pud ta. Amen. Ay pailad sa yawa. Mas bright pa ka sa yawa because our God is the God of wisdom. Amen ba? Ayaw itugot nga ang atong kaminyon, ang inyong kaminyon usa sa maapil sa taas nga numbers karon sa broken family because of adultery. But let it be nga ang inyong kaminyoon inigbalik sa Ginoo, mabalik ka na nga maura gyud na imong asawa, maura gyud na imong bana, or idadidara na magkakaron mobalik ka sa Ginoo, mutaliwan ka nining kalibutan nga maura gyud na imong asawa ug imong bana, natuman ang imong baw, imong panaad nga sa kasakit og kalipay. Amen. Mag-uban tang duha till death do us part. Amen. You know what, brothers and sisters, God created marriage. Yes, it's biblical. That is why when when the Lord saw Adam, nga si Adam igsoon si Adan naguol. Sila di inak. Si Adam naguol, naginuktok kay naginusara sa pagkatulog niya, mo tong gikuan og sa gusok niya, di ba niya nagporma ang Ginoo og babay nga ginganlag si iba. Nya ingon si Lord nga go and multiply. Marriage man na, di ba? Nya sa the book of Mark, ang lalaki kinahanglan mobiya siyang ginikanan kay makigiusa sa iyang asawa. Marriage gyapon mi in other words, God really created a marriage, but Satan wants to destroy what God created. Because the mission of Satan is to kill, to destroy, to steal. Amen? Mo na igsoon nga maprotektahan nato ang atong kaminyoon. Kung kita, kamo diha, asawa o bana, hugot ang inyong relasyon sa Ginoo. Nangalagad sa Ginoo nga matinud-anon. Taliwala sa inyong kabisi, lugaran gyud ninyo ang Ginoo. Kay way laing makapalig-on, makahatag og pabor, maghatag og proteksyon sa atong kaminyoon. Ang Ginoo ra. Once ang atong kaminyoon na sentro si Kristo, mulungtad yun ni hangtod sa walay katapusan. Walay luna ang kabit. Walay luna ang adultery. There's no room for third party when Christ is the center of our marriage. Amen? Muna mga igsoon. Muna mga igsoon nga dapat mga husband and wife kamo nagtanaw dia. Magdinasigay mo. Kung tanaw nimo naluyay mga asawa, wala na kay simba. Dasiga bana. O bana po naluya dasiga so dinasigay mo. Amen. Mao bitang duha mo kabuok dia kay maluya na dinasigay mo, paginampuay mo. Ngano man kay kung namay importante sa kaminyoon way lain si Lord. It's not about money. Kay kung ang kwarta pa ay importante sa kaminyoon nganong daghan mang milyonaryo nga nabuwag, nangabit, nabungkag, nahimong single mom, nahimong single dad, dato man na ikabuga. Kay way lain nga makapalig-on, makapahiusa sa kaminyoon hangtod sa walay katapusan ang Ginoo. Ang Ginoo ra gyud. Amen. Si Lord ra gyud atong puhunan para ang atong kaminyoon mulungtad hangtod sa walay katapusan. Kay kung magpatintal ta, kung madala ta sa kabit-kabit sa sala nga adultery, yes, lami siya. Dili lang lami kayo. Pero ang consequence, pait po kaayo. Ang pinakapait kay maapil pa og consequence ang imong anak o ang imong apo. Ganahan day ka anak. Kisa may ganahan nga atong mga anak, atong mga apo makita ta nga nas kalisdanan, luoy kayo, di ba? Way ganahan anak. Kung naman tay ganahan or gipangandoy kaning atong mga anak ug atong mga apo nga naa sa Ginoo, nga maayo ang ilang
ang ilang kinabuhi, ilang pag-eskwela, natagbo sa Ginoo ilang panginahanglan, nga makabaton man silang partner, mga buutan, di ba? Mauna nga atong pangandoy, nga hayag ilang ugma. Amen? Mao na kung gusto ta nga nindot ang mahitabo or nindot ang dagan sa kinabuhi sa itong mga anak, atong mga apo, then guard your heart. Amen? Ayaw kumpiyansa sa panahon karon kay kusog kayong espiritu sa kaulag. Ang yawa nag-double time and even triple time nga bungkagon ang kaminyoon. Para dili mabungkag ang inyong kaminyoon aron walay ma-involve nga kabit, aron walay ma-involve nga third party, then let God be the center of your marriage. What is that? What does it mean? It means that the husband and wife must have a deeper, laom relationship with Jesus, with the creator of the marriage. And that way, our marriage will stand strong in the midst of the storms, in the midst of temptation, mubarog ta nga lig-on. Kung namay time nga grabe kakusog sa pagsulay sa kaminyoon, mauyog ang kaminyoon pero dili matumpag, mubarog yun na. Kay sentro man ang Ginoo. Amen? Mao ni ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Gi-remind ta ni Lord tonight nga atong taga-agbili, atong ibalyo nga atong kaminyoon. Amen? Kay nga naman, sagrado ni. Once mga igsoon na temptation para ma-fall ta sa adultery, pagampo, pangitag pagi nga makalikay ka. Ayaw padala sa kagwapa niya, ka-sexy, tagsara ni. Akong asawa na, nambok na ba to? Di nanintal na ko, Lord, kausarin. No, ayaw pailan. Wa, bitay nakakita. Yes, why nakakita mo? Pero ang Ginoo nakakita man. Lahir ba ning kabalo na kasi kamatuuran? Piti ka dia. Amen? Ayaw pailan. Ayaw padala. Kaya yawa usay mo hatag og bersikulo. Ang yawa mingon, okay na Brad, okay na sister, ang Diyos gugma. Ini-commit ni mo ana. Mao lagi na kay makahawaas na sa kalisod nimo, kay kwartahan na. Sagdi lang, kay para na sa imong anak, so para sa imong anak. Ang gingon sa pulong sa Ginoo, kung makahimo tagsala, madamay pa sa consequence atong anak ug mga apo. Nya para sa anak imong gihimo, no, sayop na. Sayop na nimo nga pag calculate igsoon. Kung gusto ka nga imong anak mayo ang ugma sa imong mga apo, ayaw patuli ang offer sa yawa para makakumit ka og adultery or kabit-kabit. Unsa man gibuhaton pastor para maglig-on jud mi among relasyon, among kaminyoon, sayon ra lagi na kamong duha pangalagad sa Ginoo nga matinud-anon. Taliwala sa inyong kabisi, lugari og simba, lugari ang Ginoo. Dapat naamoy personal devotion ni Lord. That way, ang inyong kaminyoon mahimong Christ-centered. Proteksyon na ni Lord inyong kaminyoon para dili mabungkag. Paboran ni Lord panalanginan. O mubarog kini nga lig-on hangtod sa walay katapusan. And both of you will live together forever, happily ever after. Mura siya ko anong salida bitaw tinuod na mga igsoon. Walay lain nga makapatunhay, makapasustain sa atong kaminyoon. Si Lord ra. Aside nga makapasustain, mao nay makapugong maghatag og proteksyon nga di ka ma-fall sa adultery. Amen. So unsa may atong buhaton? So unsa may atong dugayan? Maglumba ta og paduol sa Ginoo. Kay ang yawa nag-double time ron nga bungkagon ang kaminyoon. Pero di ka ngay mahadlok. Labi na imong bana gwapo. Grabe ra bag tentasyon ron. Labi na imong bana pulis. Imong asawa pulis. You know na, pero igsoon. God is faithful, naman si Lord. Once makita ni Lord nga kamo nga magtiayon, inyong gisintro sa inyong relasyon sa inyong kaminyoon si Kristo. Din dili makabugto sa inyohang sa itawag na kanang cord bitaw, di ba? Kanang nay kaminyoon ay cord. Ang cord sa inyong kaminyoon dili mabugto kung si Kristo ang inyong nahimong pundasyon or na sentro. Amen. Muna na kanindot. And then aside from that, ang inyong marriage mahimong blessing sa uban nga marriage. Kay makita nila si Kristo. What I mean is ang glory ni Lord mo sidlak sa inyong kaminyoon. Lahi na gina sila no kay wadi ko kadungog kay na nila nga maglaalis, maghinampakay og luwag, magnilabayay og kaldero. Lahi lagi ni sila. Wadi ko kadungog nga magsiningkahay. Lahi ni sila kay Kristohanon mangguna sila. Kana mo ilang kaminyoon kay nasintro ang Ginoo, di ba?
mahimo pa mong blessing, mulungtad pa inyong kaminyoon hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi. Till death does part. Amen? Sumaw na mensahe kay nato mga igsoon ning taknas kagabiyon. Guard your heart, ay kumpiyansa. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your message tonight. Thank you so much, Lord, that you remind us that you created marriage. And one of Satan's mission is to destroy our marriage. But Lord, salamat nga naa ka mo protekta sa mong kaminyoon. Holy Spirit, thank you for your message tonight. Ako nagaampo sa tanang mga minyo karon nga nagtan-aw Ginoo. Nga imong proteksyonan ang ilang kaminyoon, Lord God. Imong paboran Ginoo. Let it be, Lord God. Nga sa tanan nga magtiayon nga nananaw karon Ginoo. Nga aduna gid sila ihingpit, hugot nga relasyon kanimo Ginoo. That both of them, Lord God, will draw closer and closer unto you, Lord God. Nga naagid sila mas lawom nga relasyon nimo Ginoo. Aron mahimo jong Christ-centered ang ilang kaminyoon. That way, dili jud na mabungkag sa yawa. That way, waylo na ang kabit. That way, waylo na ang third party. Kay ikaw man ang sentro sa kaminyoon. Father God, proteksyon ni ang mga kaminyoon karon. Tanan nga nagtanaw kon Lord God nga mga minyo, Lord God, proteksyon ni Ginoo. Tabaw ni sa imong balaang dugo. Og himua silang uhaw kanunay sa imong presensya Ginoo. Himua silang gutom kanunay sa imong balaang pulong Ginoo. And let it be, Lord God, that you become the foundation of their marriage, Lord God, in Jesus' name. I declare blessing to their marriage, Lord God, and I declare that your glory will shine on their marriage in Jesus' name. Their marriage will become a blessing sa ubang mga minyo, Ginoo. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Thank you for your word. Thank you, Holy Spirit. And right now, I continue to pray to all of the viewers, to all of the listeners, especially ang mag-replay ni Ginoo. I speak blessing to them right now in Jesus' name. I speak healing and deliverance, and I speak financial breakthrough. And Lord, sa mga nagapos sa mga any addiction, I declare deliverance in Jesus' name. I declare, Lord God, that your anointing gonna set them free from the bondage of Satan in Jesus' name. Makabaton sila genuine transformation, mga lagad nimo, gamita sila Ginoo. And I pray, Lord God, to all of your people who are praying for the salvation of their whole family. I declare salvation to their whole family sa mga negosyante, pauswaga, Ginoo. And I declare, Lord God, nga mahimaya ka sa ilang income, sa mga nagtrabaho, Ginoo. I declare promotion, Ginoo. And I declare, Lord God, nga mahimo sa silang faithful nimo in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. So this time, Lord God, among dawato ng kadaugan, ang panalangin, ang kahibulungang butang, gikan kanimo. Dawato namo ang katubagan sa mong pag-ampo, Ginoo. Amo kining gidawat karon Ginoo sa among kasing-kasing uban sa pagtuo, himua lamang ming kapiyalan Ginoo. Kay nasayod mi nga dili mi basta-basta nimo tagaan, bubuan kung di pa mi kasaligan. So Lord God, make us worthy of your blessing, Lord God. Thank you, Lord. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. That's all for tonight. Mamiyay. This time, ang ibalik ang dungog himaya sa tumbuhi nga Diyos. To God be all the glory. So thank you for being with me, brothers and sisters in Christ. Salamat sa inyong pakiguban. Napa mo yung nakuha sa itong gisgutan? Karon mga kabit-kabit, mahal ba ni Osoron? Bitaw? I declare in Jesus' name sa tanang mga minyo nga nananaw ron. Dili dyan makabungkag ang yawa. Amen? Praise the Lord. Shout out. Kung na nagpa-shout out. Awahin na. Okay, shout out to brother, kasama ni Tito Losdok. Okay na, may Losdok, dire, bro? Na, dire ba, yeah. Watching from Cagayan. Sky Johnson, check your message, please. Okay. Ako na ng ukbo, no, sister. Thank you, God bless. Okay? So, salamat sa tanan. No? And, sa atong pagpangatulog, karon I pray and I declare that God will be with us. His presence will go with us. And, mumatata nga malinawon, safe and sounds because of the presence of the Lord. And sa tanang mga OFW diha nga di man ta parehag time adlawan nun diha, I pray that God will bless all the works of your hands, and I declare favor sa inyong amo. I declare promotion. I-bless mo sa Ginoo. And I pray for comfort kay layo mo sa inyong pamilya. Amen. So again, that's all for tonight mga igsoon. See you again tomorrow. Then, di ko musaro unsa nga oras kay kalit-kalit ratani. As long as I have the opportunity, kabalo na mo. Mag-live ta. Amen?
And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Ang link nasa caption na nga live. Free na. Kaya kanina itong live karon ako ning i-download. I-upload ako dito. God bless Brother Ryan Galaneda. O sa imong manghod nga nasa cross siya. So God bless tanang mga nurses sa lain-lain kanasuran. Okay? And yeah, that's all for tonight. And again, see you again tomorrow. And thank you mga subscribers, followers, star senders, and again, I just want to remind everyone, don't forget to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Sige, lang ka mo ma-bless. Amen? So, again, to God be all the glory. Ampo, amping, abante. Good night, everyone. See you tomorrow.